Hindi bininging. Hindi bininging. Yeah. Paita ning buta ta eh. Wala gyud tayo makita. Si Amang yun ni ba? Hoy Amang, ali! Ay pag manulis ta kay para po kay pulos. Ay dre. Amang. Saan ko na magyama-yama? Amang? Ay pag manulis ta ani para na po tay pulos. Amang. Saan mo tak Amang? Ay naunsa. Manulis ta ba? Nara di ka sa kong ikot. Manday ka kanambog, no? Akong pasabot, kitang duha, manguha tag kwarta, manulis ta. Saan? Ay na. Basta, manulis ta. Sabot ka? Mul, bata. Dili na ta. Dili na ta. Wala ta diri natay. Listen. Katong gi-explain niya ba? Basta. A few moments later. Dire mo kung diyan na gyuro. Di mangatag og cellphone oy. Okay, dagang kay kog cellphone. Iso na ko gamit ani. Dire gyuro to. Amang. Nanay tawag ka pa tulong. Nanay tawag ka pa tulong. Ano na atong tulison? Tulison ba? Tindog. Ano na atong tulison? Padulong na ang Anak. Sumni. Aham ka. Tulisan na. Isa. Sumni. Hantag mo ang tibara. Asaman. Ha? Tibara. Lang mo tibara. Ay, sana. Sapatos. Hatag. Tinilas ba ni? Nilas. Kuintas na lang. Wala sad. Cellphone. Kuha ka cellphone. Cellphone. Dagang kog cellphone. Yaka siya kay. Gusto masakitan. Hatag. Unsa pa? Baka na tanan. Sa tanan. Ano dia? Uy. Mamisita pa ko. Kasol ay. Malit ko sa appointment. Wala na. Sana. Kung ana tanan. Unsa may nakuha nimo? Unsa may nakuha nimo? Sige, bahala na. Unsa ba imong giyama-yama dia? Ay, paghilaw man dia. Kay katang bata sa ikaduhang biktima. Paghilaw. Ulot ta. Mang. May motor ka padulong, Mang. Muna akong tulisan ron. May motor ka padulong. Atngi, Mang, atngi. Motor. Ay, putang ina mo, ginagawa mo. Ikaw atang, Mang. Dali. Mang. Mana, Mang? Atngi. Tulisan na, Mang. Tulis. Kuang motor. Ihatag tanan og gusto pa kang buhi. Oy, dali. Nakuha na.
motor ay. Kuan mong god. Akong ay kuan ito nay butaw amang ba. Tulis ako motor, tulis lagi. Ug ako ang 1 million nas bag. Oo nga lagi. Ayaw gagi dito bay. Kuha gyud na imong kaniyo. Rilo na gold ug cellphone na iPhone. Kuhaan ka dito? Oh, tuna ko bay ay. Ay gagi na bay. Tuna ko bay. Siya kabalo, utro bugo tulisan. Oy, naguro ni o kanay motor. Amang, amang. Iyat ka ng motor, amang. Dak siguro ni motoran eh. Ha? Pagilong pilong kay sudah naputay. Bagong biktima oh. Pagilong. Ako'y cellphone. Cellphone. Amang. Tulis na. Pak cellphone. Si tulis, pulis ko. Pulis ko. Dayon. Manulis na mo ha? Asa yung mga tinulis? Papriso ta mo. Ano naman? Sige naman, pulis gani ko. Ikaw rubo kay ka, sibog. Pulis. Yatag. Diri. Ambi na yung mga tinulis. Yatag para di tama priso. Yatag na ang mga nasigol mo niya. Pulis na, pulis. Sige na lang. Yatag na lang. Sige na, panguli na mo. Dito mo dakpon. Ako na'y bahala dire. Sige sir, salamat kay sir. Salamat kayo. Oy. Yung gitu. Kauban. Kau mo. Abi na akong cellphone ra ko makuha na maday motor. Okay. Batang pasaway at lahat sasabay hanggang mamatay. Yawas. Di ko malingi na ako. Nya na. Kisa mo to ako mo gusto ra. Ikaw gani gana. Ay di man day kay kad dungog. Ana ba? Kung pasabot, kitang duha, manulis ta. Ay niya to. Mangawat no? Manulis ta. Ay, balik manoon. Ni amang. Amang ka. Diri na ta. Oh, diri na ta. Kanita tag. Amang. Nanay tao ka pa dulong. Ha? Nanay tao ka pa dulong. Nilingi manoon ko. Inilas mo ko. Iko ano na yun, di ta. Puta na yun. Ikaw itong motor, amang. Tulis. Dula. Pulis ko. Awa dia. Pulis ko. Si tulis. Pulis ko.